Ang Ginoo mas gamhanan gyud kaysa tao. Tuo mo dili. Kinsa may mas gamhanan sa inyong balay, ang Ginoo o kamong mga ginikanan? Basin pag tinuod. Kinsa may mas gamhanan dinhi sa atong parokya, ang pari o ang Ginoo? Maayo. Kinsa may mas gamhanan sa atong lungsod, ang mayor o ang Ginoo? Kinsa may mas gamhanan sa atong probinsya, ang gobernador o ang Ginoo? Nood mo? Kinsa may mas gamhanan sa atong nasod, ang presidente o ang Ginoo? Kinsa may mas gamhanan dito sa Senado, ang mga senador o ang Ginoo? Pagkanindot unta kung tinuod. Nganong gipangutana man is mga Pariseo ang maong problema sa kaminyoon, tungod kay mag-conflict yod ang desisyon sa tao o sa Ginoo diha sa kaminyoon. Kaya ang Ginoo manggod, ang gusto niya basta iya ganing gihiusa, din agyod buwagon sa tao. Pero pag hiusa sa Dios sa tao o kinsay iyang gihiusa, dili man sad kuhaon sa Ginoo ang mga kahuyangan, ang mga kasakitan o ang mga kapakyasan. Magpadayon man mo na kung ang imong nahimong bana o nahimong asawa, nahimong kaguol o kasakit nimo, mao na makaingon jud ka nga ngano magantos man kuani na pa may daghan. Ngilingiyay mong tupad na wa ka nagantos ron. Na wa ka nagantos. Mao na nga tibuok kalibutan karon ang Pilipinas na lang kunoy why divorce law or bill. Pero ang atong divorce bill naa na sa Senate, approve na sa Congress para divorce. Sooner or later ma-implement na sana. Kita na lang kuno sa Pilipinas ang wa kuno ingon ana sa mga 190 kapin ka mga nasod matingalis tibuok kalibutan, kita na lay why divorce law. Kuyaw no. So gisupak na ang sugo sa Ginoo ang unsay iyang gihiusa dili bulagon. May nangutanan ako, Pader, kanon lawyer man ka, nganong motugot man lagi ang simbahan anang annulment? Dili na annulment ang ato yung stricto nga term anang atong gibuhat nga ma-dissolve ang kasal. Ang tawag ana declaration of nullity. Dili annulment, declaration of nullity. Gideclare sa simbahan nga gikan sa sinugdanan wa gyoy kasal nga nahimo tungod kay dunay pagluib. Mo nang ingon si Kristo diri, busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mobulag sa iyang asawa, iapil lang sa nato ang bana nga wala magluib kaniya. Kaning pagluib kana bang do na kay gitago ba, na kay gitago sa wap amo makasal o sa panahon sa inyong kasal naa kay gitaguan nga dipikto. Ana na ay gitaguan nimo tungod kay nahibaw ka, na say gitaguan nimo bisag wa ka kahibaw sama ng psychological incapacity, kana mga bipolar ang batasan, kana bang monindot karon ikasunod bati na sad. Kanang tao nga dili gyud kahimog maayong desisyon sama anang mga tapulan kay tanan nga sige lang gyud wa gyud sila desisyon, kanang easygoing ra gyud sila nang wa gyud mura lang sila batang gamay gikas pagka tao hangtod na lang na ulitaw or nadalaga at timanunon kay ginikanan psychological incapacity mo na to make sound decision. Nya di na isulti. Nya maminyo na ang adto, nya ang asawa mura na hinugmama kay maupay mo ilis, maupay mo toothbrush, maupay mo butang sa brief, maupay mo andam sa kwan. Paili na lang
declaration of nullity. Kaya kinahanglan magid unta matured ang tao nga ni kuan. Do na gid siya gitawag ba og sound kaning use of free will kanang imong kabubuton. So mo nay ato sama sa anang impotent di ay nahibaw na gud ang lalaki nga impotent siya na di siya kahimo og sexual act in a normal human way. Nya wa niya gisulti sa iyang uyab hangtod na minyo sila, pagka minyo na uy buhi pa ka pero patay naman eh. And subject na sa kuan declaration of nullity, nagluib ka. Sama sad sa babae na aday siya'y anak nya iyang gipatuo nga wa siya'y anak, nakit-an sa iyang uyab na bata, imo siya ako ning pag-umangkon mo tong gipangasawa siya nya pag abot na sa panahon nga naminyo na sila, nabutyag ang kamatuoran nga iya detong anak, pwedeng pailan og declaration of nullity kay naay gitawag og deceit, pangilad. Mga inana ba sama sa danang ilad ba kanang pagluib sama anang ang laki nabuntis ang babae nya gitiunan og pusil sa ginikanan, bantay ka dong di gini mo pangasawo ni akong anak, bawag yung kung sa mahitabo ni mo 5,000 ra ka, buanga ka ana nya malditohon gyud ang mga ginikanan. Ang laki mapugos og pangasawa nya inigabot na dito simbahan, inigingos pare, mianhi ba ikaw sa imong kaugalingong kabubuton? Ingon ni siya, "O padre, nangilad to, nagluib to." Kana pwede na siya i-declare of declaration of nullity kay nagpakaaron ingnon siya, nagluib siya sa simbahan, nagluib siya sa iyang spouse, napugos dito siya ay. Para sa daning pagkapari, pare ba? Mangilad sad mi sa obispo na aday may anak nandaan nya di mo na allowed nga maka paanak kag babae nya magpari ka, di mo na pwede nya wa masakpi. Ngano sa kang wa masakpin? Maing pagkatago og madiskubrihan taktatag ditso bisag gihiusa na sa Dios ang pari og ang simbahan, ang katawhan. Kay naminyo masad mi sa simbahan. Kakuha na mo. Sige, lingi ako na imong tupad na wa ka nagluib. Wa mo nagluib sa atong parokya. Naamoy 200 diha. Wa. Wa? Kapurdoy din ninyo. Ngano man nga ang Ginoo di man siya mosugot tungod kay ang tumong manggos Ginoo inighiusa niya sa tao nga mahimutang image sa paghiusas Ginoo nganhi nato. Matud pas unang pagbasa karon, gipangasawa sa Ginoo ang Israel. Ang Israel mura kunog bata nga natawo nga gilabay lang nga na duhig sa dugo o kahugawan. Nya nakit-as Ginoo dito nga way ni atiman iyang gipadako nya sa dihang nadalaga na nindot tan-awon iyang lawas, gisuluban siya mga maanindot nga mga sapot, dayan-dayan nga bulawan o gihimo siyang murag rayna purti nagyong gwapaha ang naghimo ato ang Ginoo. So ang naghatag og kinabuhi aron di mamatay ang tao, ang Ginoo. Ang nagpahimos tao nga nindot tan-awon, matahom unya mulambo siyang kinabuhi, ang Ginoo. Ana. Dili mo nindot ang atong kinabuhi basta mahimuwag tas Ginoo. So kung dunay kabubuton ang Ginoo nga gihiusa nata, ayaw gid nag-usba. Pananglitan kaning ato mga elected official sa gobyerno, gitawag bayan na natog sacred right ang pagbutar.
sacred. Kita ba? Decision ko na. Unya, the voice of the people is the voice of God. Pasabot kanang sa Latin, vox populi, vox Dei. Pasabot og kinsay gibutaran sa daghan, mao gina siyay gipili sa Ginoo. Karon kay naa may mangilad kanang subornuhan ang tao para sila mudaog or subornuhan ang kumilik para usbon ang tali didto. Mo na nay gitawag og pagluib. Pwede na nato sila taktakon. Mo ni karon nga naay impeachment kay giakyos nga nagluib ang atong Vice Presidente sa sagradong katungdanan o kaakuhan nga gihatag sa Ginoo kaniya isip sekretary sa DepEd o isip Vice Presidente. Ang pangutana, ang Ginoo ba'y gasugo ana o ang yawa? Anang impeachment ba? Unsaon pag-ila nga ang Ginoo mo'y nagsugo, unsaon sad pag-ila nga ang yawa mo'y gasugo? Simple kayo, ibalik sa sinugdanan. Matud pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo, apan dili kini mao sa sinugdanan. Ibalik sa sinugdanan. Kinsa may nagpili sa Vice Presidente? Ang 32 million, konsultaha ang 32 million. Kanara. Dili ang muhukom, kining ni ang pilalang kasenador ang muhukom. 16 ra kasenador ang muhukom. 255 ra ka mga congressmen ang muhukom. Kinahanglan ang muhukom katong 32 million. Mautoy pangutan-a. Or in short, ang tibuok katawhan sa Pilipinas. Kung ang majority moingon i-condemn siya tungod aning maong mga sala, o di taktakon ang Vice Presidente or ang presidente ba or kinsay atong gustong taktakon sa mga elected officials, ibalik nato sa sinugdanan. Mausad na ang lalaki o babae, ibalik sa inyong pagkasal. Mo na ang susihon sa simbahan, inig himo natos declaration of nullity, mubalik ta sa sinugdanan katong uyab pa mo before and during marriage. Unsa may nahitabo ani. Diha na to mahukman. Pero karon lahi man. Sila-sila raman diha ang senador o ang congressman mo ay maghukom aron mataktak. Mao na nga o na kay political bias, sama na rong dihang pang-akyos nila nga politically biased gyud nga kining ilang gibuhat rong impeachment. Kuan ra gini, bunga ra gini sa pamulitika, luoy kaayo ang atong nasod. Tiaw mo kana, ni gasto na ron sila mga 350 million tungod lang anang impeachment. Unya, porting baha, porting basura nga ni lukob sa tibuok Pilipinas. Wa atimana ang flood control scam nga trillions gyud to, sigig pangita aning mga dokumento aning karon niabot naman nag 500 or 600 million ang ilang gipangita kuno mga depikto sa Office of the Vice President, pero kadtong trillions karon nga tuwa sa flood control wa naman hisgote naanod na malas baha nya kada ra ba uwan, kada uwan, mahinomdom kita sa flood control. Nya, naningkamot gid silang di na ginahisgutan. Ambot ka, nusa ka nahisgutag balik. Naay mga ngan, nga na-involve ato, nga gitistiguhan sa mga 18 Marines. Ang 18 Marines, gipailag daghan kayong kaso, hangtod, nibali gid ang upat. Ang upat ka sa 18, nibali, ang nahibilin karon 40 na lang, ato gipang priso sad. Ang mga nitistigo hinoon kinsay gipang tagaan aning mga dagko kayong mga kwartang gisud og malita mao na hinoon roy tuas presuhan. Ang mga ngan nga ilang gihisgutan wa hinoon imbestigaha og presuha. Ang mga nanaglead sama ni Senador Marcolita
nga maoy nag-lead atong Blue Ribbon Committee nga ning hisgot og maayo sa mga dokumento og mga testigo, mao na hinunroy tuas presuhan. Pero ang gipanghisgutan nilang Senador Marcolita og sa mga testigong ilang gipangdala, mao na hinunroy mo impeach sa Vice Presidente. Kani matawag ni natog questionable action ngano man kay wa mahasakay sa gustos Ginoo. Pahukba nato sa tanang katawhan nga mielek nila. Ing kakadako sang gasto ana pader puparihara ng gastuha sa ilang impeachment karon. Millions, billions gyapon ilang gigasto para lang ma-hearing nila diha. Kung maghimo lang tag plebisito, ipresentar ng tanang accusation sa Vice Presidente, nya human dayon, yes or no dayon ta, i-impeach ba siya o dili? Tanang tao mo'y mubutar. Nya ang muhukom, ang mga local LGUs, kinsay ni daog sa Compostela, nya signipayan sa simbahan o sa ubang religious group, mupirma na maugin ni daog. Dili ang kumilik mo'y mukwenta, kay ang kumilik otro mo sana, gigunita naman na sa politika. Ang muhukom, ang LGU, nanglitan, dire, nya pirma ang kuan, mayor, pirma sad ang pare, pirma sad ang uban pang religious group nga niya dinhi. Daog dinhi. Impeach si Sara dire. Sunod na sad, Danao na sad, impeach. Oman, tingobon sa probinsya. O sa Cebu province, impeach ang Vice Presidente. Region 1, Region 2, hangtod abot region, saan yung region na Kotob? 12, 13, 17. Ang resulta, impeach ang resulta, niya pinirmahan sa mga religious group, mga sectarian, sa mga IPs, kanang mga indigenous people nga leaders na pirmahan. Di kanaog diha Sara ay pag nga maggunit man ka diha nga ang nagtuboy nimo diha ni desisyon naman nga panaogon ka, pero kanilang ni ang 16 ka mga senador or 12 ka senador or 13 ka senador nya kani mga congressmen nga utros ang gi-accuse karon sa daghang mga tao nga nanguha sa dato mga malita, magdudata mo na naot unta na magsunod tas gustos Ginoo, dili gusto sa tao, aron mo nindot ang atong kinabuhi. Ang kanirabang Israel nagihimos Ginoo nga nindot kayo, gwapa kayo, sus nag-abusar unsa may gibuhat, nahimo siyang prostitute, gidani niya ang mga lalaki sa iyang kabigaon. Kabigaon is lust. Ang lust is not only sexual, it is also a lust on money, lust on power, lust on honor. Kana bang imo bang gusto kang magtagbaw sa imong kwarta, sa imong sexuality, sa imong honor? Lust gyapon na siya. Mauna karon ang Pilipinas na may daghang kwarta, ang ato intawong mga leader sa gobyerno o sa simbahan gustong magtagbaw. Last na lang lingi si mong tupad, tagbaw na ka. Bahini sa ka ang atong parokya. So unsa maroy atong himuon para munindot ang atong relasyon? Antos unta ta sama ni San Maximiliano, mo volunteer unta ta nga kitay mo antos aron munindot ang kinabuhi sa atong isig katao. Panindoton ba nato ang kinabuhi sa atong parokya o dili? Tulo ra gyud kabutang ang inyo rong hinumduman. Palit mog slot tag 100 kaning atong kipi SBP nya ikaduha palit mo raffle tickets tag 200 ni adto ra ba de Coros Asturias rong hapon na. Doon na ba yung mga pari akong gibaligyaan sa atong slot na malitsad. Di noon daghan, so pwede na sila mga matay. Pari ko no.
kuhaan nila ilang kolekta para ipalit. Congratulations. Ambot, daghan pa ba kang pari mo palit, no? Mura wapay nigimo kayo. Unya, ikatulo, nga inyong buhaton, support mo sa atong project na Columbari, kaning sa among cooperative. Pre-selling man ta karon, pamalit na mo, 70,000, 80,000, 90,000. Pwede ninyo bayaran lang usag 5,000, unya inyo na nang impason sa kanus-an ninyo impason more basta maximum 5 years. Makatabang ni aron mapanindot ang atong mga butanganan sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na ang ilang remains. Kay usama ni kadako nga building, 6-story with roof deck, with elevator, nya maayong pagkapahiluna. Kana. Nya dili na mo makakita nining maong presyo ha. Nya maka-accommodate ang atong kada unit sa Columbari maka-accommodate og unom ka kanang og inyong ipaabo, unom ka urns ang pwede. Nya kung bukog duha ka sets. Nya murag ganito among gitan-aw-tan-aw, murag duha ka sets nga bukog, nya pwede pagyug mabutangan og abo, ato lang niya nang i-finalize, kaya ga-finalize pa meron sa iyang size. Pero at least, usa ka bukog, tulo ka urns, siguro na gina nga mo ma-accommodate niya. Nganong ako maning gisgutan, kay mao ni ang atong pagpanindot sa atong relasyon. Kamo sang mga gustong mo invest, na amoy mga sobrang kwarta diha, nga wa gamita nga, 70,000, 80,000, 90,000 or more, may pag-inyo nang ipalit karon. Kay inigkahuman ani, ma-times 2, usahay ma-times 3 ang presyo ani. Mga 2 or 3 years from now, ma-times 2, ma-times 3 ang presyo ani. So kung naamoy tawag na tog idle, naamoy mga time deposits, naamoy mga gamitang kwarta, ipalit na lang ninyo aning units karon. Kaya pre-selling pata. Makatabang kayo ni nato, mo income sad mo, nya kamo sang gustong mamaligya, nga mo income sad, nasad mo gamayng incentives, 1,000 kada unit nga inyong mabaligya. So makabaligya mo usa ka tawo, 5 iyang kwaon, ana mo 5,000. O ang kiyang kwaon 100, ana nasad mo 100,000. Ba puhunan o gamayng lakaw-lakaw. Ana. Karon sa pre-selling, makapanindot ba ni sa atong simbahan? Yes, kay ang objective sa among cooperative kaning sub-Pilisco mao gyud ang pagtabang sa simbahan in general, parokya, diocese, og ang pagtabang sa katawhan. Commitment ni namo, ako mo'y chairman pagkakaroon sa board, commitment ni sa cooperative. Tuota pagbuot ni Ginoo.